may gabi ka na itong tanan. Guys, ato sa lang tawag na aba ko audio guys. So once again, may gabi ka na itong tanan. No? April 22, 2024. 21 baron 22, baron 22. So aniya usab kita karon sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Ako ang inyong ka-brother Wilter Grapa. So atong basahon, ang atong ipaambit karong gabi una, kinutlo gikan sa basahon ni Juan 10:1-10 atong basahon. Ang sambingay may tungod sa turil sa mga karnero. Unya mihingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa putahan, inigsulod niya sa turil apan mukatkat hinuon sa laing bahin ini. Laing bahin ini kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug maguna siya kanila sa ilang pagula. Kung atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila. Ug ang mga karnero mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa ilang magbalantay. Managan hinon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon. Si Jesus ang mayong magbalantay. Busab ingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero, ang tanan nga mianhi una kanako nga kawatan og mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya sa makakaplag siya masibsib. Apan ang mga kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Mao kini ang ebanghelyo sa tong Ginoo karong gabi una. So guys, once again, maayong gabi. So ang atong gibasa karon sa Juan 10:1-10. Makita diri nga sambingay mahitungod sa turil nga mga karnilo. Atong usa-usahon sabot guys, no. So ang sambingay mahitungod sa turil nga mga karnilo. Unsa man ning mga karnero? Mao kini ang mga sumusunod sa atong Ginoong Dios. Ug siya ang magbalantay kanato. Sa og nakahinumdum mo sa itong gipaambit itong niaging mga adlaw, wala ta kapaambit sa Sabado Domingo, nagkiskot ito nga ang dili tinuod nga magbalantay sa karnero mudagan ug mahadlok kung adunay lubo or dunay mga layon nga mukaon or maningkamot og bulag og kuhaon ang mga karnero. So diri sa itong pagpaambit sa pulong sa Ginoo karon,
atong tagsa-tagsa og hubad kining mga sambingay may tungod sa turil nga mga karnero. Una, unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil apan mukatkat hinuon sa ilang bahay niini kawatan og tulisan. So kinsa katong wala nagsunod og wala nag-agi kang Jesus, matawag kini nga intruders o kining gitawag og kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan. So kinsa maning magbalantay sa karnero? Ang magbalantay sa karnero sama sa mga propeta dinhi sa kalibutan nga iyang gibantayan ang mga karnero. Ngano miyon tag karnero? Ug inyong mahinumduman sa Revelation, ang karnero nga bot ipasabot ningon siya nga sa katapusang paghukom laino niya ang karnero ug ang kanding. So kinsa maning mga karnero? Kining mga nagsunod sa iyang kabubuton ug nagsunod sa iyang mga pagtulunan. So ang mga ug ang pultahan ablihan sa tag-abli aron makasulod siya. So kinsa katong nagsunod sa pulong sa Ginoo makasulod ngadto sa pultahan or makaadto sa gingarian sa Dios. Nya ningon siya, ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inig tawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. So unsa may ibot pasabot ni? Katong mga tao nga nagsunod sa iyang kabubuton magakuyog ug magasunod sa pagtulunan sa atong Ginoong Dios. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. So unsa may ibot pasabot ini? Kadtong mga karnero nga gipasabot dinhi kadtong mga nagsunod sa kabubuton sa atong Ginoong Dios. So dili na tamo ingon nga kinsa ning mga karnero ha, apan sambingay man kini. So kinsa man kining gitumbok nga mga karnero? Kitang mga tao guys, kita ang gitawag o gitumbok nga mga karnero sa pagpaambit niining ebanghelyo karon. Juan 1 10 ngadto sa 10. So kinsa man kining mga karnero? Kita ang mga karnero nga diin gibantayan o gipangga og maayo sa mga pastol. Kinsa man ning pastol nga bot pasabot ni? Ang atong Ginoong Dios. O apan dili sila mosunod sa ilang pagbalantay, magbalantay apan dili sila mosunod sa ilang magbalantay, managan hinon sila kay wala man sila makaila siyang tingog. Kung kinsa katong wala makaila sa magbalantay, managan ang mga karnero tungod kay kinsa man kining wala nganong nanagan man sila ug wala nagsunod sa kabuton sa Dios kay wa man sila nakadungog ug nakaila sa Dios nga amahan, Dios nga anak ug Holy Spirit, mao nang managan sila og magpabilin sila pagpakasala dinhi sa kalibutan. Kay nganong magpabilin man sila bisan unsaon sila og pasabot dili man sila maminaw sa pulong sa Ginoo. So gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya apan wala sila makasabot sa iyang mga gisugilon tungod kay wala sila nalamdagan sa Espiritu Santo manang wa sila kasabot. Ug imong naon guys, katong duha ka disipulo sa atong Ginoong Dios sa diha nga namatay siya, di ba ni kuyog man to siya ngadto sa dalan o padulong sa Jerusalem, apan sila wala kaila kaniya tungod kay wala giabrihan sa Ginoo ang ilang pagsabot. So kita guys, kita mga tao, dili gyud maablihan ang atong pagsabot kung dili nato pasudlon ang Espiritu Santo sa atong kasing-kasing. Apan kung makasulod ang Espiritu Santo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing, ang mahitabo niini makapuyo siya og makamando og makagiya sa atong pag-adlaw-adlawng gibuhaton. O si Jesus ang maayong magbalantay. So dire ta sa sumpay. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan og mga karnero. O, ako ang pultahan sa mga karnero. So di ba ningon man siya sa balang kasulatan nga walay makaadto sa Dios nga amahan ug dili mag-agi kanako. So pasabot kinsa katong dili mutuo sa atong Dios nga amahan, dili usab makaadto sa gingarian sa Dios. So ang tanan nga miani una kanako mga kawatan ug mga tulisan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. So kinsa katong mga tao nga dinhi naguna. So dunay mga nagsangyaw sa mayong balita apan wala nagsunod sa kabuton sa Dios. Ubay-ubay ni sila. So daghang nagsampit sa pulong sa Ginoo apan ang binuhatan dautan. So dili na to mabasol tungod kay ang mga tao kung dili i-accept ang Espiritu Santo sa ilang tagsa kakasing-kasing, madakin asud sila og ma-slide ngadto sa pagpakasala tungod kay ang Ginoo wala man gipasulod sa ilang kasing-kasing
ilang tagsa-tagsa kaunahon kasing-kasing. Apan katong nagsunod nga mga karnero sa pulong sa atong Ginoong Dios, mao na nagsunod or makadayon sila sa gingharian sa atong Dios nga man nga tuwa sa langit. So ingana ra guys, munang ako ang purtahan ang musulod agi kanako maluwas makasulod gawas siya og makakapla siya masibsib. So unsa may bot pasabot ini? Ningon siya ako ang purtahan og ang musulod agi kanako maluwas. So maora na sa giingon kinsa kadtong dili magaagi or dili mutuo sa atong Dios nga anak, dili usab makadto sa gingharian sa Dios nga man. So klaro kay na ha. So apan ang mga kawatan mo ani aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Miani ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. So malipayon mo ni sa lawom nga pinulungan. So buti pasabot ini guys. Ningon siya ri apan ang mga kawatan mo ani aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. So kinsa maning mga kawatan katuning mga nilalang nga kontra sa atong Ginoong Dios, kinsa man ni sila? Ang yawa nga naningkamot og bira kanato, naningkamot og bira og dala kanato didto sa unsa man sa gingharian sa yawa nga din atong kontra nga diin ang atong Dios nga mahan og anak magsigig hilak kay dili siya or dili sila gusto nga mahitumpawak ta sa kadautan og makaadto sa gingharian nga diin giandam sa mga taong wala mituo kang Hesus, wala nito sa Amahan ug wala mituo sa Espiritu Santo. So nya ningon siya ni pagpatay og malaglag miani ako aron pagkabaton kamo og kinabuhing madayagaon. Unsa may buot pasabot nini? Unsa may buot pasabot nini? So ug imong makita guys. Niari sa at si Jesus Christ sa kalibutan aron paghatag kanato kinabuhing walay katapusan og kining kalipay. Kalipay nga lunlun lamang kung musunod ta sa gingharian o musunod ta sa pagtulunan sa Diyos nga man. Pertining lisura guys tungod kay unsa may mahitabo? Tungod kay kitang mga tao magbuot gayod sa pagpakasala, magbuot gayod sa paghimo og mga butang dinis kalibutan nga diin atong giprioridad nga wa nato na hunahuna, wa nato na balanse nga ang pinakaimportante di ang butang nga angay natong tiguman or tigumon ang pag-adto sa gingharian sa atong Dios nga man. Unsam kining mga bahandi nini magpaubos ta kining pagtulugnan sa atong Dios nga mahan, perting lisura sundon tungod kay kung dunay mga tawo nga nakasala kanato, sometimes dili ta nga makapasaylo tungod kay nga naman, tungod kay ang mga tawo nga involved niini ug ang yawa maningkamot usab ug dili patuo or dili mutuo sa mga giistorya sa atong Ginoong Dios. Kitang tao guys, mutuo ba sa dili? Ang Ginoo naningkamot nga ang tao himuon yag instrumento aron kita makagiya or ang Espiritu Santo makagiya kanato through prayer o pinaagi sa pagtuo. Kay kung wala kita'y pagtuo sa atong Dios nga mahan, wala gyapoy kapuslanan. Tungod kay ang Dios nga mahan, mauman, Dios nga anak ug Holy Spirit, mauman ang tinuod nga Dios dinhi sa langit ug sa yuta, sa tanan nga niya dinhi naglutaw og tanan nga gihimo niya tungod kay siya ang naghimo sa tanan. Mo na inyong nunaon guys. Munang lisod kayo, plus ang mga tao karong panahon na nagpabili ng ilang pagkadautan. Wala na sila mituo sa atong Diyos nga mahan, Diyos anak ug Espiritu. Apan, nagtuman sila sa ilang mga gusto nga kalibutanhon lamang. Unsam ning mga gusto sa kalibutanan? Kining niang mga pagkikilawas, kining bahandi sa kalibutan, ug uban pang mga sala nga diin gilaylo kanato para kita makalimot nga nay Ginoo, para kita malaglag ang atong kalag ug makaadto sa gingharian sa impierno nga diin mag-antos ta dito sa walay katapusang kasakit sa tibuok natong kinabuhi. So pag malaglag ta dito mamatay ta mo na gitawag og ikaduhang kamatayon, apan wala na kanay kahumanan, forever na ang atong pag-antos. So karon ang insakto nga time nga dili na ta magpakasala pag-usab. So mo na itiman inyo guys nga importante kayo ang unsa man ang papangayo pasaylo sa atong Ginoong Dios ug ang mga sala nga atong gibuhat karong adlaw or dili na nato buhaton ug di na nato usbon tungod kay makaayo kini. Unsa may makaayo? Kanang makatabang nga maluwas ang atong kalag. Mo ni atong una-unaon guys, ato yung dublihon ang atong pagpaningkamot nga dili kita
mahitumpawak sa linglas sa yawa. Unsa man linglas yawa? Kay ang yawa naningkamot og bira nga kita malaot. Tungod kay ang yawa naningkamot og unsa man naningkamot og kuha kanato nga makatagamtam ta og kining makatagamtam ta og kasakit apan sa gilaylo lamang kita sa mga butang nga diin walay kapadulngan apan ang pulong sa Ginoo ag ang atong pagsalig sa atong Ginoong Dios mao ni pinakabililhong butang dinis kalibutan nga angay natong tigumon para mao kini hanig kanato nga maadto ta sa gingharian sa atong Dios nga mahan nga diin ang atong Dios nga anak si Jesus Christ giandam ang mga lawak alang sa iyang mga sumusunod og kadtong mga tawo nga nagsunod og naghimo og mga katarong sa iyang isikataw. Ug usab katong mga mituo sa atong Ginoong Dios ug naglikay sa pagpakasala inig-abot sa panahon sila na usab ang mabulahan. Ug katong mga malipayon dinis kalibutan nga wala gali naghimo og mga kayuhan og kining kagustuhan og kining mga gibuhat og sa atong Ginoong Dios mao nay pait guys. Mao timan inyo guys nga di perting lisura gyud. Muna ako magaingon kaninyo ipadayon ta ang unsa man ipadayon ta ang pagbag-o sa kinasingkasing ug maningkamot ta nga dili na ta makasala pag-usab. Ato kining paningkamutan guys kay kung di nato ni paningkamutan ang mahitabo niini kita ra usab ang alaot kay inig-abot sa panahon kung kutluon na ang inuluman natong kinabuhi malabay kita ngadto sa impierno nga diin walay katapusang pag-antos didto o gitawag sa Holy Bible ikaduhang kamatayon. So mo na guys ayaw yun ninyo likayi yun ninyo nga maabot dito. So kinsa si diri sa mga tao dinis kalibutan wala man gyud mo angkon nga gustong maimpierno apan ang gusto sa tanan malangit apan wala man sila kabalo og unsaon og unsay basihan og unsay buhaton nga kita maluwas. So sayon ra kayo maglikay tas pagpakasala bangayot ang pasaylo sa Ginoo unya magsunod ta sa iyang kabubuton og mutuo ta nga si Jesus Christ Ginoo. So ingana ra gyud guys simple kayo kining ebanghelyo karon nga atong gibasa masumbingay may tungod sa turil sa mga karnero inyong boto naon kining karnero kita kining tao kitang unya kining sala mao ni atong kining kural or gipalibutan sa pultahan. So ang pultahan ang atong Dios nga si Jesus Christ. So unsa may ibot pasabot nini? Ang atong Dios nga si Jesus Christ walay makaadto daw sa or makasulod sa ganghaan kung dili kita muagi sa atong Ginoong Dios. So unsa may pasabot nini? Muagi. Unsa may ibot pasabot? Nga kitang tanan muagi gayod sa atong Ginoong Dios nga si Jesus Christ. Usa ta makaadto sa gingharian sa atong Dios nga mahan nga nagbuhat og nagmugna sa tanan dinhi sa kalibutan. So tanan nga gibuhat sa atong Ginoong Dios dinhi sa kalibutan dunay purpose ug dunay recycle nga kinabuhi. So ingana na guys bulahan gali ta kay moabot og sa sinta apan ang mga mananap wa pay swerte og unsa silang mga tuiga unsay parehas gud sa imong una-unaon guys kanang iring. Tanaw ng iro, di ba? Makaabot og 5 years, gulang na. Maabot og 10 years, gulang na. So kita maabot og 60, maabot og 70. Pero kanang 70 og duna kay abusado ka simulawa sa magkapatanon pa, sigurado ko nga igo na lang ka mag ana-ana. Muna lisod guys. Kung inyong nauna muna lisod. So muna ako magaingon kaninyo maningkamo ta through the help of Holy Spirit nga atong makabot ang kaluwasan sa atong mga kalag kung ugaling man mamatay ta dinhi sa kalibutan. Mo na pinaka-importante guys kay ngano man kay kung mamatay ta unya malaglag ang atong kalag wala na kapuslanan ang atong pag-ampo o pagsalig tungod kay wa ta na langit tungod kay wala ta kabalog unsa atong buhaton unsaon pagpalangit di ba wa ta kabalo apan dunay ga istorya tungod kay gitagag misyon sa atong Ginoong Dios saon man pud kadi man pud ta mutuo. So ingana kapait ang magsangyaw sa mga balita. Sometimes way mutuo, way maminaw. Pero dili na to kabalakan. May man to ang mga unahan nga magsasangyaw sa mga balita. Nga gihatagam sa authority sa atong Ginoong Dios sa pag-ayo sa mga masakiton. So kung ikaw makaayo kag mga masakiton, imposible ang mga tao
nga dili mo tuo og musalig sa atong Ginoong Dios. Kung imo silang istoryahan nga ikaw lamang gihimong instrumento aron makatabang sa mga tawo nga nanginhalag tabang ug makapabag-o sa mga kalag nga diin nahisalaag dinhi sa kalibutan. Kay kon kita magkapangayog pasaylo sa atong Ginoong Dios, doon na tay bili o doon na tay possibility nga maluwas. So ang atong Ginoong Dios nagpaabot lamang kung kanusa kita mo tawag kaniya og mangayog pasalamat og mangayog pasaylo sa mga sala nga atong nabuhat kaniya ug usab makabag-o sa atong tagsa ka kaugalingon kinabuhi. So ingana na guys, mo nang kitang tanan maning kamot nga dili ta mamatay sa ikaduhang kamatayon. Unsa man ning ikaduhang kamatayon? Kining paglabay sa atong kalag ngadto sa impierno. So karnero og kanding gisiparit. So pares-pares lang gitsura apan ang gihimong example diri og gihimo nga pasumbingay ang karnero man. So niingon si Jesus kasi kinsa katong muagi kanako maluwas. So muna so mo nang lisod kayo guys, kitang tanan musutuo mo sa dili, tanang naminaw dinhi sa atong pagpambit sa pulong sa Ginoo og mutuo mo sa dili, kitang tanan mamatay aning kalibutan apan useless kung wala tay pagtuo sa atong Ginoong Dios. Kay kung di ka mutuo guys, ang mahitabo nini pagkaluoy sa ato ang pagkaluoy sa atong pagpanerbisyo, pagkaluoy sa atong kalag, pagkaluoy sa atong pagkatao nga sayang malabay lang ta sa impierno nga diin ang Ginoo nagsilot sa mga taong wala nagsunod siyang kabubuton og naghimog mga dautan dinhi sa kalibutan. So mo na guys, mo na pertigyong ni sura guys, mo nang atong paningkamutan yun nga dili ta maimpierno. So nga na lang. So salamat kayo sa inyong pag-share og like sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Hinaot pa unta nga kitang tanan hatagan na to priority, hatagan na to og time, hatagan na to og bili ang pulong sa Ginoo para atong ma-apply sa atong tagsa ka kaugalingon para kitang tanan maluwas kung ugaling mamatay or kuhaon na ang atong hinulmang kinabuhi og ang ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Dios para makakuyog kita sa gitawag og rapture, sugat sa atong Ginoong Dios dinha sa kalangitan nga diin mahitabo kung mubalik na siya sa ikaduhang beses dinis kalibutan. So salamat kayo sa inyong pag-like and share sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Ato na tapuson pinagi sa pagampo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, ani ana usab kami karon nagaampo. Hinaot pa unta nga imong ipadala imong ibala ang espiritu aron pagiya kanunay kanamo og hikapon mo ang tagsa-tagsa kasing-kasing labi na karon ng minaw, labi na ang mga tao din na hikapon mo lang tagsa-tagsa kasing-kasing magpabilin sila magmahadlokon kanimo ug wala na tay sila laing ampuan kundi ang Dios nga anak, Dios Amahan, Dios Anak ug Holy Spirit lamang. Ginoo, hinaot po tang ipalikay mo ang among mga anak, inahan, amahan, igsuon, mga kaparintihan, mga apuhan ug mga silinganan nga mahilikay sa pagpakasala ug makabantay unta kung ana ang yawa naning kamot ug bira kanamo makabantay unta sa laron. Ug usab katong dunay mga sakit ikapon mo ilang tagstag sa kabalatian nga maayo sila para makapadayon sila sa pagsangyaw sa milita, para makapadayon sila nga madumduman ang ilang misyon dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo in mighty Jesus name. Amen. Amen ug amen. So thank you kayo sa inyong pag-alantaw ug pag-share sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Ako magaingon kaninyo, ang Ginoo magauban kanunay kaninyo. God bless us all.